Straight to the Ato point. sa dawaton may galang report karon sa tong kauban on board sa patrols dili patang padayon sa tong hisgutanan Robotaga. Nay usa ka tour guide sa lungsod sa Badyan nga unang na missing, nakit-an nga patay na. Sus Ginoo ko ngano ka ni. Papakay foul play in town mga kaigilan. Paminawon taon na ang kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita, Radyoman Paul Lauro. DYHP Tatak RMN Report. Radyoman Attorney Rapil, dito nini makita sa Kalipaan sa baybayon sa poblasyon na Badyan, Cebu, mga pasado alas 3 gapon sa hapon. Usa ka 61 anyos nga mag-uuma na naabot dito napita maunay nag-report sa atong kapulisan nga dunay patayng lawas nga nakita sa Kalipaan diha sa lungsod sa Badyan sa barangay poblasyon nga nasa dali na yung may responde ang atong mga sakop sa kapulisan sa Badyan o dito ilang nasairan nga ang gi-report sa iyang mga kabanay ni adtong Abril 7 nga si Florentino Villa Jr. 48 anyos ulitaw, mas naila ni siya sa Angga nga Tibor o sa tour guide ang nakit-an o maunay siya ang nakit-an gahapon. Taon-taon na siya nga gi-report nga na missing tungod kay last siya nga nakita sa iyang mga kabanay niadtong Abril 4 pa man dito sa ilang pinag-anan o niya kalit kining nawa o gapit sa city na gi-report sa atong kapulisan sa iyang ginikanan. Si Tibor giingong gihulagway nga dunay nervous breakdown na gihambin wa na masubay sa kapulisan nga nung nag nervous breakdown na nga maayo man ang trabaho sa man ka tour guide ang mga local o foreign tourist nga moabot dihang napita sa lungsod sa Badyan. Patod sa kapulisan medyo baho-baho ang maog biktima sa dihang nakita ni sa Kalipaan, posibleng gikalig dagat o niya napadpad dito sa Kalipaan o niya atol nga ni Hunas na morning nakita na siya kagahapon. Apan ipaubos sa autopsy ang patayng lawas ni ining maog biktima tungod kay kining ilang tabuan o kining diya nakita layo naman ni sa ilang lugar kay taga-kuan man gyud siya taga Sitio Solongon sa barangay o sa lungsod sa Badyan. So ang patayng lawas ani niya ro naa sa usa ka funeral parlor diya sa lungsod sa Badyan. Mao ni atong unang report sakay sa atong RMN Patrol balik kasama ang Street Pilot GC Sumampong. Ako yung Radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide.